guys, welcome to my vlog. For today's video guys, di ba lamig kayo ang mga kalangitan? So maglaag mi, mangita mi og pagkaon. So nag-crave mi og street food, di ba? Para make sure that para mga og street food di naman magama. Anyway guys, Sunday man gud mao na lag-laag day na mo tulog. Quick laag gud kinaka-day off ang amo ang daddy. Okay, abot na mi og syudad. So, nangita mi og street food. So, dagan mag street food na atmang sa mall di. Dito mini parking da. Ay, ginoo ko lami kay mga street food dire. Oh, first is quick. Diba? Paborito din ako ng quick. Ever since, paborito na ako ng itlog. Ambot na lang ano ng usay naas itlog. Oy nga, paborito mo gina ako ng itlog, diba? O diba si Inday, nakurat siya. Kinapil siya sa akong video. Nagkaon siya og tempura din ako ang quick. Sunod, nahurat na ako quick. Tempura na sa dati smiling kayo diba? Lindot kayo Kapisay na lang. Dili ha, ikaduhan na na niya apilit po kunti malami kayo tempura Masudong sa. uy ikaduhan na na mo Gutom ko. igutom ka? Hangko di man. Ikaw? Hanggang may te primero pa na Ma'am. salamat Ano butang ra? kaduhan na po na nimo ha gutom yung maglaag no? Ay wow, ga-flash daan. Okay, kaya ang tindira smiling. Parang tindira ito pa. Diba? Ganaan ka makaon kaya smiling ang tindira. Tuha? Duha? Duha lang. Pero ako ne. Yung juice na ka. Hindi ka kuhaan, gusto de?